Today is my special day. Salamat kay Ginoo sa dugang katuigan namong duha ni Papa Father God. O karon nagprepare mi kay mauli mi og lanaw kay mangasay mi. So, salamat kay sa akong bana nga ning support usab. Salamat pud sa akong manghod nga diin nagbiyahe gini siya gikan og Cagayan pa kay para mo tabang gyud kay dili gyud madala sa oras namo. Salamat kay gang. O salamat usab kaayo sa akong magulang nga ako mga igsuon pod nga na-sponsor ani. Daghan kayong salamat ninyong tanan. O salamat kaayo gyud sa tanan Ginoo nga mga panalangin nga imong gi-provide ug sa ako ang amo po. Salamat kay sa pakik og ika 70 di ay sa ako ang papa og ika 40 nako. Daghan kayong salamat Ginoo. Kami sa pagtuman sa imong mahal nga kasuguan. Ang pagtanaa kanila nila Ginoo labi na sa kanamo Ginoo. Og panalangini kini mapagkaon karon nga mo kani maghatag dugang kabaskog sa among tagsa-tagsa ka panglawas. Ilabi na sila nag-andam nini Ginoo tagay sila sa grasya matag adlaw. Ug ilabi sa kami nga moambit nini nga mo kani gikinahanglan namo matag adlaw sa among tagsa-tagsa ka panglawas Ginoo. Kining tanan akong gisalig gipasalamatan uban si mong bugtog anak si Jesucristo mo'y bugtog namo mululuwas. Amen. Amen. Salamat sa inyong presensya tanan. Og ilabi na sa ako ang classmate sa una si Erami Pama. So mo jud ni among valedictorian sa una. Daghan kang salamat dako gyud akong kalipay. Birthday. Ako sa Og salamat usab kaayo sa niduyog sa among ang kalipay. Araw-gabi ay pangarap ka.